balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umubatik ko sa aking batikuson. O Pati Arbonok Jr. O Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart
good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dayat sa aking dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoff Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Good morning! Grabe, syagit pa lang 1 minute naman na bay. Naka-brewed coffee ko, Brad. Ano ba? Basta naka-brewed coffee. Basta na yung coffee maker. Oh, basta na yung coffee maker. Salamat kang Ma'am Jeda sa pagsakripisyo sa inyong coffee maker. Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang morning Pilipinas. Good evening sa mga taga-US of A. Good morning taga-Europa, Middle East, o uban pa nga mga lugar nga maabot sa ato ang signal. Oy! O sa ato ang Facebook Live. Gahi ni Bay. Good morning! Alas 52, Pebrero, Gis! Tama mong gingon kagay art kita dako tong pasalamat labi na sa mga nag-online kay kani mga panahon na daghan ba kayo morning show. Di preso ng panahon ang pamahoy special kagayan raman ana raman. Karon ba ya tibo kalibutan ba ya tong kompetensya, nasyonal atong kompetensya. So kung kani sila karon nga nagtan-aw sa tuwa nga kita ang gitutukan maliban sa uban. Thank you mga boss. Actually, mga sir, mga kagay, salamat. Actually ang atong kontra, CNN, BBC, Yeah, Fox News, Kulba. Reuters, Al Jazeera. Kana Ana. to gay kayo? Oh, ana. Yeah. Oh. In fact, they want to learn Visaya language. Kumusta po tanong sa tanong mga ginikanan dia, good morning. Labi na karon na sa mga merkado, kanang mga sayo kay ng mata karon kay nagdigamo kay mag-prepare sa mga kanang sa karinderya, magluto. Kumusta man ang inyong gibati nga perting mahala sa karne? Uy, pati si ano ha, si Hello ko dia kan Tita Dina dia sa Nazareth. Siya mismo gignan ako niya lang kagapon. Tinood yun yung gingon. Nagyun may pagbati ana, gikontrola na. Gikontrol na. Dito na gipadala tanan sa Manila kay mahal mo dito. Ano grabe. Tita Dina, morning. Mo na sila diha ang kuhan diha. Ang kuhan, no? kaloy ba? Ay, nako. Uy, time pasa. Ang countdown nimo nalimtan nimo, may lamog Pasko. O say countdown. 4 days na lang, Valentine's na, mga kagahi. Ana. Ay nako. So mo ni ang mga single karong mga panahon na kung pwede pa lang matulog mo mata na daw sila sa February 15. Na suggestion man daw ni. Magtapok. Actually, ang ubang mga unsa, pareana ila ni Nelson Constantino katong kauban natong kabidya. Ang iyahang kanang unsa Pebrero way 14. Wala ka to gi-deny na gi-erase na. Di mao gid lang ginatawag nga new normal. Mo galing lang gingon daw magtapog na lang daw mo mga single. Tapos ang inyong paninda na lang daw mong isda. Ano man? Tapos dungan daw mo maninggit. O pwede po niyo ituyok sa mga subdivision. Ano man? Love us, love us, love us. Instead nga love us nga presyo ang niya love us, dugay naming single. So kompetisyonan ninyo to na maligyag mga burot. Ang inyong leader si Master Pope.
Wala na. Mga dugay na mga single. Sa pagsakit. Ay, dira love us. Adi, kay ang sound system na medyo buwak ko na. Ay, dira love us. Love us. Mga dugay na mga single. Ay, dira love us. Love us. Tayo pa sa ha. Oy, ba? Katong grabe kayo kainit kini nga issue sa COVID. Puslan man, ha? COVID na sab. Puslan man. Kani, ha? Mao ni ha. Ngano man ni karon nga ang WHO sa kadugay nilang investigasyon nga gihimo mismo sa Wuhan, China. Nga gidungog nga maoy epicenter konsentro O dahilan sa COVID. coronavirus disease kun COVID. Nganong nasuta Manila nga wala dili Manila na nagka-COVID ang mga tao pero dali sila naka-recover pero dili di ay pwedeng ingnon nga diha gyud ang tinubdan sa COVID. So WHO na World Health So katong gingon nga Organization. gisabaw nga mga paniki ana. So wala Di na. tinuod. Dili tinuod. Oo. Karon ang ilang una-una, ilang tan-awon gyud kung asa gyud ang tinubdan. So naayon ani nga naayon ani nga theory. Nakulbana Kung ko, ani. kinsa ang mas daghan nga biktima sa COVID, posibleng didto nagsugod ang COVID. So asa man na unsa may kinadaghanan ron? United States of America. Halaka. Unya ang ginabuli ninyo China. So kana na pud nga angle karon. Oo, kayo na naman na kung asa, mura ko nagira gud. Kung asa ang mas daghan kayong casualty, asa ang daghan kaayo mga nangaguba, asa ang mga nangagunob. Meaning to say, kana ang epicenter sa gira. Isgutan nimo earthquake. Epicenter sa earthquake. Kung asa ang grabe Daghang damage. damage, kasagaran diha. Dito ang linaw. Karon sa China, ngano man nga ang China nga pag-abot sa kuha na to, nibalik baya sila ato wala pa'y medisina, wala pa'y kanang mga bakuna. Unya ang ilang gibalik kay Chinese believer of Eastern medicine. Balik sila sa mga herbs, gipabukalan, balik sa mga tuob, tsaa, inom, anak tanan. Nya nagyapoy mask, nagyapoy mga precautions. Unya ngano man nga suddenly abrupt ni baba. Tama. O nibaba unya ang Wuhan nakabalik diretso sa ekonomiya. Ha? Unya ang gabuli sa China, kaning Amerika, kamo mga kolonyalista nga hilig yung mga Amerikano. Ha? Hantod karon wa pa kabangon ang Amerika gikan sa COVID. Pandamay na nila. Ha? Kadala. Halos mag 30 million na ang mga unsa diya. So ang WHO mo yung nag-investigate. Basi wa sila kasabot. WHO. What happened to this? Basi wa sila kasinabot manang wan nila nakuha. Kaya basi English na kayong mo. So what happened? So from the time when the COVID started, so what happened? Wa sila nakasinabot. Basi mo na siguro manang wala gyud nila naibawaan nga dito gikan. Ang kaso baya sa Amerika halos 30 milyones na tanan. Grabe. Ang ilang patay 500,000 ang ilang unsa na ilang mga casualty. Kanana, di ba? So sila pinakataas sa tibuok nga kalibutan. Mao bitaw ni nang gawas niya, ibadlong na ka sa Facebook. Ana nga kani ang tawag ana nila mga conspiracy theory nga sa Wuhan na, sa China na nagikan. Kung sa China gyud ang tinubdan, ngano nga ang China naka-recover dayon, unya ang Amerika wa paghapon. Kana siya mga ato ni mga panghuna-una. Komentaryo. Pero na isa ka study karon burag mas maayo po ni para makontrol ang family planning. Sama na siya, bay. Burang magpa-COVID na lang po. Ha? Kay mo baba man ang semen quality daw basta Kung matakdan kag matagdang COVID. COVID. Mao ba? Katong mga hingyo. Tapos dagang kay anak. Tuloy-tuloy pa do re mi pa solatido. Napay doti lasol pamiri. Pero napay to pero ipa-COVID lang ka kay lately man god sa mga gikuan sa mga doktor na-analyze nila ang mga semen samples nga niabot og mga 25% ana. Ang pagbaba. Mo baba di na mo kuan. Ha? Ba? O di katong mga hingyo diha. Daw bi katong mga Times ha. Kami manawagan sa Popcom. Ang tanang bana ipagawas ninyo nga walay mask.
Kaya nagkataas na ba karon ang populasyon? Kay kung kana di ay ang COVID mo hinungdan nga nung Para kuan. Nga di Pero na at least pwede pagyapon ka manghingyo. Pero at least asa nagikan nga study? ah Asa nagikan nga study? diya sa may zone 3 Kugman. Kana Ay, sorry. paminaw ha. Oh. Dili ka ha. Sa Italy. Paminaw. Italy. Dili ka ha nga mind unsa na siya kanang mind conditioning Aha. para kung sa tinud-an nilang nga daghan ba kay nga hadlok nga dili magpa-injection kay basig para Pwede basig na pwede sila sad. kaanak. Pwede sad. Ala. Pwede sad. Munang magpa-injection gyud magay nagsugo na ra bang mga Ano survey man? diri? Kay nato yung mga silang Bill Gates nagpaluyon ni ini o tama. niya para mobaba ang population. Kay tama, by the tama, year kabalo ka ang ilang ikadlukan nga in the next 20 to 25 years nga moabot na og unsay tawag ani 10 billion ang population sa tibuok kalibutan in the next 20 to 25 years. So karon nabala ka na unsa na ang pagkaon injection na nato na sila. Para Kay di gapon sila nagsugo nagtuyok ang barangay dos man para home di na radio no. sila mga anak. Na yung mga kagawa, nagsuri-suri na sila, kay isorbe kung kinsa ba tong willing magpa-injection or dili. O niya, sa mga barangay, daghan ang dili magpa-injection. O niya, naapoy duwa-duwa nga. Naman to, oo, dili, maybe. Oh, maybe, basin. Yes, Depende no, sa ayuda. maybe. Oh, mga anak. So, Uy, muna pero, yan. pero para maka-react na nga ito mga kaubanan di abi. Ang tawag ito pangutan ani kaya nga ito. Ay, lang. Tungkol in fairness naman po kay Feb Ibig naman daw. Sige daw, gugma itong istoryahan. Okay. O kani Gugmagiahan. Dili. Kani ganan kay kuan iki Gugmang gamahay. Sa sige na akong mga kanang love advices na mga programa, mo giniperminti ang ginalalisan. Gugmang na tikalbong. Oo. Ha? Kay labi na karon sa pandemya, Oh. ang pandemic karon, nahulog man nga dagay nga ni karon LDR. Bisa pag palera mo barangay, palera mo syudad, pero tungod kay wa mo kita ay LDR mo na si Leoncio del Rosario. dili long distance relationship. Okay ni ganahan gusto ko mamino ni. Mag-work ba ang long distance relationship? Kani muni ganahan ako nga topic likay sa tanang COVID. Ako para nako ha. Oo. Kung ang pagka-long distance ninyo, pareha na OFW, nikita kag kwarta dito, mo last ang relasyon. Kaysa nga walay distansya niya, wa mo'y kwarta, tulo pa lang ka minuto, sila nagbulag na. Ana. Unya manggod, Kwarta gyapon ang inungdan na part. Correct. Unya akong reaksyon ani kay naman po tayo guess unya Ah. atom ning istoryaning love language. Mag-work ba ang long distance relationship? Oo, mag-work ba ng long distance relationship? Dili. Oo. Siyempre, basta kay magsaling mo sa usat-usa, basta nalay constant communication, mag-work na, oo. Ikaduhang tuwag, dili. Dili, lahi ra gyud ang unod kung dool. Unsa daw? Anya, Dili na ikatulo. mo work, lahi ra gyud to basta ang unod nadas dool. Ang ikatulo, depende sa kalayo. Dili kalayo. Kalayo. Ang Bisaya lagi ipagahin na kalayo. Kalayo. Depende sa kalayo. Bisa pag phase 1 siya phase 2, tadi man mo pwede magkita kay naka face mask mo ana. O LDR gyapon na. So mag-online lang gihapon. Online lang gyapon. Unya gwapo ni nga istoryahan. Again natay guess unya gugma tong istoryahan ani. Ngano man nga usahay na imo ingon ba nga mga advice kabalo ka kasagara may mo advice kanang walay love life. Boy, mo ana matingala ka. Nayo ba nang giawat nimo naman sa mga movies ba? Awato nimo yung gibuhat kana mo lang romantic taraw ka kana magbutang-butang gi kag balon, mga roses, mga stuff toy. Tingala ka sa salida ni effect gikilig ang babae. Ngano pag-abot sa imo kanay mong gabuhaton? Wala. Wa man mo i-fix sa iya. Unya. Anya ato na istoryahon. Kanang naiuban nga matag text I love you. Matag kinahanglan I love you. I love you. Sa uban kilig. Pero nganong sa uban, Ngano sa kumbada dili. dili man mo i-fix, buro maghilasan man nun siya. Ana. Ngano sa kong asawa dili. Kana. Balik na po tag COVID. Pinoy nurse sa UK nagpabaksin after pila ka days nagpositive gyapon sa COVID. Makalibog mo rin namin. Daan na ba sila Unya, nag-iwanan? kagabi i-interview si Fauci sa CNN. Grabe bitaw reaction kayo.
Kay grabe kayo, magpabaksin, inana, o nagay pangutana. So pag magbaksin ani, ibutan tanan nato na baksin na, magmask pa ba ta? Lali makatubag, yes. Magmas lagi daw gapon. Ha? Bisag tanan na? Kita tanan na, bakunahan na. Tanan, Pilipino ka na. Magmask yapon. Magmas lagi daw gihapon kay di pa man daw gihapon. So samtang gatan-aw Napa ko, man gihapon ang 99.9% samtang gatan-aw ko ato, usal gid nasa ko una kagahi burn. Saman. Magnegosyo ang gahi ni Bay og mask. Gahi ni mask. Guwapo. Narinig ko yung nununan nga jingle. Gay ni Mas. Gay. Unya ang biro mask gahi. Mask lami. Naka-mask naman. Gay ni Mas. Gay ni Mas. Ana dia no. Bro, magnamalikas na yun. Okay na, di tamalar man eh. Oh. Namala ka nga kay nagka-increase ang number of dropouts. Ako na alarma ko ana. Nagka-increase ang mga dropouts. Imbis nga pandemya, Oh. imbis nga pandemya, naunsa ba noon kini noon nga meaning to say wala kaayo nagkuan kani sa distance learning. Senators express alarm over the growing number of out-of-school youth due to the impact of the COVID-19 pandemic, even as they asked the Department of Education to immediately improve policies using lessons learned from months of blended and distance learning. Ani man ko na siya mga ma'am ug sir. Ako pa ninyo, no? Kani mga taga-DepEd, dili sa pag-unsa. Why don't you learn from Homeschool Global? Learn from Homeschool Global. Kay dugi na kayo na, ano? Ang homeschooling sa Philippines is more than 20 years na. Nganong dili mag-learn diha ang DepEd? Nga kaya man kaayo gyud ang distance learning, family-based learning, home-based learning, and in fact, ang mga nag-graduate sa homeschool, especially sa Homeschool Global gatap sa Harvard, gatap sa New York University, gatap sa Ateneo University. Manginana ba? Pero bakit may ganun natin usa kay istorya na to ng homeschool kagay art. Kasi siyempre yung uban manggod sa masa. Man ay problema kay ang ginikanan way panahon. Tapos ako pa'y magtudlo, nagpa-eskwela. Di ba kita katunay one time nga nag-PM sa to nga, naunsa mo ni sir nga, mabitong kipa-eskwela na mga anak kay, wala mi naka-eskwela, takaroon nung kami na muna ipatudlo na nun nila. Paminawa. Naay homeschool or distance learning ang unsa system ang DepEd. Kanang ALS, Alternative Learning System. ALS. Diha man na siya. Ang problema lang nimo diha kay dili pwede nga dili nimo i-equip una ang imong system, ikaduha ang imuhang kaniniyang mga lessons, materials. Ug ang ikatulo dapat naay diagnostic nga himuon para sa mga estudyante. Ngano man. Kung ani ni siya mga kagay paminaw mo dili managlahi ang mga bata. Okay. Managlahi. Okay. I will give you an example. Ani ha. Naa karon si teacher. Okay. Unya ako taga-ag-representation pinaagi sa animals. Okay. Right. So naa dito si elephant, naa si tiger, naa si lion, naa si cheetah, naa si monkey, Iapil ko. Baboy. naa si baboy, naa si kanding, naa si bao, nya naa si isda nga naa sa naa sa kanang vase. Nga ni-apil siya og kanang sa Klase. Okay. Unya niingon ron si DepEd, kay taga DepEd man tong teacher, ingon siya, class, ang ato ang subject karon kung kinsay pinakapaspas makasaka anang kahoy. Siya ang pinaka-bright. Una-una daw ninyo. Pwede. Una-una daw ninyo. Tama na, mali. Ana ang atong educational system karon. Tama, no? Kinsa pinakadakong grado sa math, say bright. Sa ato kung kinsay math, bright na. Man naay ginatawag na to nga numbers intelligence. Naay word intelligence. Naay kinetic intelligence. For example, si Pacquiao, kani nga mga intelligences, there are multiple intelligences, 9 intelligences, kanitanan ma-develop ni. Sa tinunan na ilang yun. Pero nagyo isa diya nga mulabaw. For example, si Pacquiao, di kay siya kaniadto maayo kay musturya, di kay alam mag-English. Pero kinetically, he's an intelligent. Summa cum laude siya kung kinetics ang pagkaisgutan, kung sports ang pagkaisgutan. So ayaw siya tagai o exam nga math.
Unfair tama. na sa iya. Tinood, Yan tinood. din yun siya bugo. Ayaw siya tagai o kanang reading comprehension o writing. Kailangan po na ang writing intelligence. So yun ana na siya mga kagahi. So dili tanan nga, dili kabalo og tangents, cosine ug sine, bugok na dayon. Oo. Ang imong anak na kay more than one child, no? Or kanang usa children, for example, ma'am, sir, timan ini ha. Kinahanglan mo niyan dapat imuon sa DepEd. Una, i-establish ang system og ayo, i-check ang tanang lessons nga kanang lessons nga applicable para sa tanan ginatawag nga generic. Ug na po yung mga lessons nga kung asa sila nag-excel. Tama. Ana, unya para may bala niya in place na siya tulo. Ang ikaapat ani naa day diagnostic test. Unsa man ang diagnostic test dapat libre na siya. Diya ni mo makita usa kini ka test kanang oral o written nga ipang-check lang nila kung unsa niya dito dayon ang mga psychologists ana o ang mga specialista ana sa DepEd. For example, makita for example si Bernie ay visual de ini si Bernie. Unsa nang visual for example, di ni siya basta-basta tagaan ni mong libro nga letters lang tanan. Tama. Kay makatulog na siya. So dito ni mo na siya sugdan. Di na tama ninuod. Dito ni mo na siya sugdan Maninuod ang po rin imong siya. anak nga magbasa nga na ay pictures. So dito na siya ganahan. For example, akong anak all of them visual. Unya kay niya hilig mag-basketball. For example, si Kuya Jay, di ko na gana magbasa. So giinan din ni sa among advisor nga art ang imong himuon sa hilig basketball. Ang imong himuon ani dad-a ang iyahang basahonon nga libro sa basketball court. Unya ina siya nga una ka mag-basketball basa lang sa aning one chapter. So mubuo raman na siya. Basahin one chapter. Tadula dayon. Kabalo mo nahurot niya to nga libro and that was 4-5 years ago. Nahurot niya to nga libro ang akong anak hantod karon when we go to the mall, kung mga tumig mall ha, ang usa sa adtuan nila bookstore. Na-develop man. So di niyo pinara kanin basa akong anak tamad mo basa. Ayaw ay mong anak rin na nimo ikaw pa gid kana na mo. Uy, make insult sense sa ba imong na? anak. Kagayad mo ba na kasi ka problema sa balay? Anak. Sa balay, for example. Kung ang mama magpapator ni, so ipamugos si mga imong mga anak tanan, musunod si imong yapak. Tadaw bigay kung mga dili mong kabalo. Mahimo rin mo kasapan Visual nimo. day, visual. Visual day. Kung engineer ka, Oh. imo rin mo nga dapat engineer po mo, may po mo mat. Kay butang nimo imong anak kay dili gyud ma. Di Uy, ma. ikaw ang klase haman. Kanang panahon na, ikaw ang tabagak. So na-frustrate dayong ka. Maproceed ka. Imo dayong giingnon imong anak nga bugok ka kay di ka kabalo mat, di ka para sa imong papa nga engineer. Uy, na heart attack din ka. Yang inan din kasi mong anak, mirisi. But let's go back ha. Bito tinuod na siya mga kay. Tinod. Kanang ang atong edukasyon, grabe na kay taas na kaayo ang level karon bay sa teknolohiya. Oh. Ang edukasyon na biyaan. Tinod. Naagyapon sa classroom. Panahon pa ni Ida ug Adan, naana diya sa classroom. World War I classroom. Karon nga technology na information age, classroom gyapon niya daghan kaayo mo 50 ka buok. Unya sa 50 ka buok, usa ra gyud ay paborito sa maestra. Unfair kaya na sa 49. Una mo nang Usa uban. paborito, Mo usa nang paborito. uban, mga senador. Istoryahan ako nato ni si Mig Subiri ani para kay Bisaya to o kasi Pacquiao ha. Kanang o kasi Bongo no, si Senador Bongo nganong na-alarma ang Senado. There is something wrong with our educational system. Dawato nato na kani upat lang. First, establish a system kanang nga unsa tapo nga badawat sa tanan labi ani nga panahon. Ikaduha, kanang arrange the lessons and materials nga relevant, generic lang sa tapos na kay specialized for those who are kinetically intelligent, for those who are numbers intelligent, for those who are word intelligent, for those who are kanang speech intelligent, no, kanang problems na problem solving intelligence. Na po yun ana. Kana bitaw nga dili kay sa kabalo sa math, di sa kabalo, pero in 5 seconds ma-resolve di ang Rubik's Cube. Tama, tinod na. Ano So, na? sa tanan mga ginikanan nga nagtanaw karon, tanawa daw ninyo na inyong mga anak. Tanawa na ninyo Napoy art intelligence kanang Correct. mag-drawing how kayo. Yes. Unya ini mo nga pagbasa pud ba? Di gyud na mo basa ma'am, inunta ka. Di gyud na basa unless tagais siya og art books. Pwede. Mo nang gitawag ka dito ang ibang hilig. Ang lang kalami karon kay naay mga libro nga tag 15, 25 kana bitaw mga recyclable kana. Na dia more comics type. Na ingon ana dito sa pasugod. And then suddenly
Pag maanad na sila, because reading is behavioral, writing is behavioral, speaking is behavioral. Hantod nga maanad na sila, ana, magpangita na sila, uy, nindot ka libro, hala na alagi wimpy kid. Lagi ganahan. So ang tanang wimpy kid na humas kong anak, wala, Harry Potter, pak, yung anak. So, sa mga ginikanan, ay mo ka-frustrate. Kaya just in case, mo na piminti akong gusto ginapos yung gagahi art. Nga na, mag-iubang nga ipamugos magining yung tao. Tana, frustrate na dayon mo, kaya di siya kabaloan ng science. Kuya, nabi, uso-uso ron. Tung una nga, grabe kaayo, para niyo, si World Champ, Hall of Famer, legend, ha? Sa bilyar, Efren Bata-Reyes. Wa man gina siya nakahuman, pero di na kay kabalom sulat, di halos kabalom mo istorya, di ka halos kabalom mo sulat. Ana, di po may kayo mag-deliver. Mag-deliver. But when it comes to kinetic intelligence, billiard sports, problem solving, di ba, ang tawag sa'yo magician? If only during that time, nga ato nang ipang-recognize, dagang kita, walay bugok nga bata, timan ina ninyo, walay bugok nga bata. Each one has its own intelligence. Tama. Or intelligence. So imong pasabot art, kung ilang anak karon nagsige nagtong-its, tamaayo kay mo tong-its, ipadayo na lang sila nga magtong-its. You can use that. Pwede nimo na siya gamiton into something productive. Example, na may mga libro karon about cards. Card tricks. O niya, na pictures. Niya, basahon nila na. Niya, di man ko kasabot anima. Okay lang na anak. Nganuan. You know what's amazing with our brain? Nga bisag di pa nimo na masabtan, but the brain will absorb it. And once it's there, more computer ba? Once it's there, na program na siya, kana siya ang first step to learning. So na-alarm mo nga nung nagkadagan ang dropout karon? Sistema gyapon na ba yun? Kinood na. Sistema. Wala mi nagpa-bright diri ha. Kaya nga mga nagpa-expert sa education kay sus Ginoo ko. Abot na gunaw na bito ko. Sa yung struggle na kung sa mag-strength na ko sa una pa. Bro, kagwapo lang yun. Mo lang yun eh. Mora gini, kani akong dimples. Mora ni siya. Napag ginatawag nga lying intelligence. Kasi ita ko noon. Oy, kana ba kanang image nga intelligence. Napo yung mga tao nga grabe kay sila mamustura. And because of their pamustura, nakakwarta sila. Models, for example. Tama. I mean, they're not great speakers. They're not great writers. Pero ipapost sila ba? Image building nga intelligence. Manana. So, ato lang, yung saragod na nato. So sa lugar, labi gwapo pero bugokon, ano lugar? O na mo ba na, guwapa lagi siya, pero kaya nagstorya naman. Kaya bito ang mga mutya-mutya, maglagot ko kung mag-in-English mo, labi na sa baryo o ka probinsya o ka sa munisipyo. Ayun na yung English ha. Lagi? Kaya yung kung unsa nga tuwang istorya. Ilang language sila, Kaya kung di kayo naka-express, di kantsawan. Pag ako one time, inyo ko invite nga mag-judge og mga anak sa inyo mga pista, anak pohon, anak tapos mag-in-English mo dito niya ka Bisaya kay mo taga baryo mga nimas mo o niya maulawan ang kandidata inunta mo. I will not just walk out. Di lang ko kay mo hawa. Basta sunta mo tanan. Problema man gud nato kay ang mindset lagi nato basta wrong grammar bugok. Di oy. Mo magna problema nato. Nasayop na nimo ang is og r the is r in twi. Ana. Tawala naglisod nag-express. It's raining, don't they? Tara na yung mga ana. It's raining outside, aren't we? So, wala, dahin ta, mayon na dahin ta nga, so meaning to say, tanan lugar taga call center, bright ni tanan? Ana lugar ni? Nice speech intelligence. Yeah. Nana. So, di kayo na to na ikalain na to, akong anak ba? Yan na po ba no, akong anak po sila nagbasa, uy, manay naghihimo na noon. Noon sa man ka, niya katungtungan ng din niyo papasahon. Masuko ka, karon nga sila nagbasa-basa. Ana, so understand niya, karon kung asa sila ang ilang strength, dito ni mo ibu. Dito, tama. As parent. So, di na ka kayo magasto. Ano man? Kung at the end of the day na, nagkahilig na siya ron nga, gusto ko gusto lay ko nga mag-engineer. Maubanak? Sige nak. Ani, nalaman na sa Google, na sa YouTube. Ana, unya, nak, may libro about sa kanang engineering ba, unsa paghimog balay. Hala, ninduta di ani man no? Tama. Unya na pod siya mga self-learn na pod, mga tutorial na pod sa YouTube about math,
about algebra, about geometry, about physics, about chemistry, nanatanan na sa YouTube. Correct. So, Ay, nagkakaroon nun. Ang Ay. YouTube University. Sa atong panahon sa una. Maghimog lesson ito. Pwede din mo i-post, imong isulat ang mga formula, ang equation. O niya, imong ibalik. Hantod nga maka-learn ka. So, na yun, if you want, pero ang pinaka-important lagi, basic ay sa limas education. Kanang basic nga ang bata ka makabalo. Number 1, siyempre, writing. Number 2, computing. Accounting. No? O niya, number 3, speaking. Number 4, reading. Number 5, interpersonal nga relationship. Nga ang imong anak, dili siya, kanang i-expose di mo anak. Kabalo ka, kung kabalo mo sulat, mo basa, mo ihap, unya, mo sulti, kanang basic lang, dili gid nga hawd ha, unya, na ay hinamigo. Hinamigo. Mapresidente ang imong anak based sa study. Tama na, no? Galing na. Very good. Gwapo niya. Oy, please lang ha, sa mga ginikanan. Tama, gwapo kini nga mo nga gisgutan diri ha. Kaya labi na rin pandemya. Kaya nagduda naman gugo kagahi art. Kaya akong mama, valedictoria na. Tapos akong duha ka igsuon, doktor. Ikatulo, nasa UP, chemical engineering. Ta ako, Konduktor. wala gyud makatiwa sa pagka-engineer. Munang nagduda ko ni mama nga kanya akong duha ka igsuon, anak sa gawas ni. Kanang imong do kay suon adapted. Adapted. Sila mo'y dili, feeling ako sila burag dili sila tundi lang gyud masulti ni mama ba. Nga sila duha burag dili sila tunay na anak. Mamalita sa ta mga kagahay. Alas 7:21. Ano lang yung pares? Sa inyong init nga kape na itong mga gaing nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Ani-ana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod kanato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kamo-kamo ha, with zinc pa yun. Vitamin C, Cherry C. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Mapalit na kini sa mga nag-unang drugstore o pharmacy sa Miss o Cagayan de Oro City. Cherry C. O ganyan nga ito, mga detalye. Gahi nga balita. Patay ang usa ka driver sa van sa pagpamusil sa Coronadal City. Ang biktima si Peter Carion Jr. nga gipusil kaunom. Sa investigasyon, gipusil ang biktima sa ginapatukod nga karwas sa hugpong sa mga van drivers o operator sa syudad. Daling miikyas ang suspect, dala ang bag sa biktima nga dunay sud nga salapi. Gahi nga balita. Gipusil pa tayo sa kabarangay Kagawad sa Barangay Poblacion 6, Cotabato City. Biktima si Dick Abas nga taga Barangay Poblacion 5. Nakaikis sa mga sospek o giimbestigahan pagyapon ang motibo sa krimen. Na-intercept sa mga otoridad ang smuggled nga sigarilyo nga balor 7 million pesos sa Pantalan sa Zamboanga City. Moabot sa halos 200 ka karton sa sigarilyo ang nakumpiska sud sa usa ka container van. Suma sa Bureau of Customs nga gikarga kini sa usa ka barko gikan sa Isabela, Basilan. Gitrace sa mga otoridad kung kinsa gyud ang tag-iya sa mao nga kontrabando. Naharang sa mga police checkpoint sa Barangay 6, Cabral, Siocon, Zamboanga, Sibugay ang usa ka lalaki ug usa ka babae nga dunay karga nga 50 ka mga unggoy. Sana. Unggoy gyud ay bay. Unggoy. Sa ilang gisakyan nga motorsiklo. Asa ka nigikan ni mo? Pantura na nawag sila sa itong nag-miss call na ako gahapon. Nagpatabang. Dili bonding katong gikan ni sa kongreso. Dili, lahi po to. Ha? Buaya to. Di unggoy na po na sila ron. Gibutang ang 50 ka mga unggoy sa mga kulungan nga gama sa kawayan. Nagpailan tagiya sa mga unggoy nga si Florinia Manira nga wala magpakita og pertinenteng mga papeles gikan sa DENR. Katubang og kasong Wildlife Resources Conservation and
gatubang sa kasong pagsupak sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang mga sospetsado. Gahi nga balita. Nagpadayon ang pagsumpo sa illegal nga droga sa Butuan City. Arestado ang mga konduktor sa bus nga silang Cedric Calatoy o Rodelito Chacon. Mga suspect nakuha og shabu nga kapin 200,000 pesos. Gikonsidera silang mga high value target sa PIDEA. Sa barangay Gusa, Cagayan de Oro City, arestado ang duha ka taxi driver sa Baybast. Naila mga suspect sa alias Michael og Julito nga nakuhaan og shabu balor 2,000. Sa Makanhan, Barangay Carmen, Cagayan de Oro, arestado ang nailang si alias Angking nga nakuhaan og 65 gramos nga shabu nga nagkantidad og 500,000 pesos. Suspect dugay nang gimonitor sa PIDEA nga di lang drogista, drug pusher pa. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Alas 7:25 sa atong oras. Aga, nagkamahal na ba ang mga kwan doon sa bulak nun? Good luck ninyo. Siyempre, ano na po ang buwelta ni Art. Ito na po ang 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bunak Jr. Good morning, Oscar Samson Jr. Hatod ka na to sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikayog sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, vitamin C as calcium ascorbate with zinc and kamo-kamo extract. Ang bitamina nga giendorso sa mga espesyalista, especially sa ato ang doktora nga gwapa. Good morning, Doc Cheryl Bularon. Cherry C, para mas healthy and COVID-free. Yeah, Kakuha ka atong tililing. yeah, yeah. Atong poster tililing. Akong asawa? Ipakita to. Lingling man ang asawa, Lingling. Dili, Ipakita to nga tililing. tililing. Ha? Kay grabe kayo ning usaron. Kaning issue sa tililing. Ha? Tulog ko. Oo. Wag ka kabantayan ha? Tulog ko. Si Lingling man akong kadulog, si Lingling. Oo. Mga kagahi, dalunggan sa mga netizens ni Bagting tungod sa poster sa salidang tililing. Wa daw sila kaangay sa ilang nakita. Nga grabing pagpagawa sa ilang mga tag-as ug basa nga dila. Uy, kasarap. Apan kung atong pagkasutaon, dakong isyo kini karon. Kay ang maong poster sa pelikula usa ka simbolismo sa di kaayo masabtan, nagkalawom, nagkagrabing mental health issue. Depensa sa direktor ug mga aktor, wa man mi nagka-error. Ang pelikula gapakita sa realidad sa sakit. Nga daghan kanato ang way panahong magsukit-sukit. Di kini magdala og dugang problema. Samot likayan ang dugang stigma. Mga kagahi, angayan nga sabton gyud ang hagit sa natad sa mental health. Aron di ta makadugang sa problema, ilabi na sa dugay nang na-hurt. Kay kung sa poster pa lang di nato madawat ang kamatuuran, unsaon nato silang pagsuporta sa maong sakit, pait ang gidangatan. Poster pa lang gani, inyo nang gibirahan? Samot sigurong di gyud masabtan ang mga pasyenteng pamilya sa mga naapektuhan. Hagit sa mga eksperto, kung di nato bastang masabot ang lawom nga mental health issue, mas maayo sigurong masinabtanon kita kanila uban sa dakong respeto. Gawas lamang niyatong kanhisakop sa Senado nga mo tililing lagkalit bisag buwan hayag kaayo. Pulos pamakak mo banat kang Rodrigo. Apan mangtas nga tampalasan man di ay ning kanhi nga sundalo. Kaya dapat ang inyong birahan kay dugay ng giango-ango. Nga kung madunggan nimo ang iyang ngalan, ikaw mo igking sa dunggan kalit mo bagting. Hinaot nga di na ninyo pabalikon ng sundalong kanin.
Kay kana gyud ang tinuod nga tililing nga itago nato sa ngalang Senador Trililing Time. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edos Loading Station, Bresa Drug Store, DHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Puno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Pati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. The time now, it's 32 minutes after 7 o'clock, and it's a very gloomy morning. It's almost Valentine's Day. And if you have some requests, ladies and gentlemen, you can press request. Ano, nakalaan ng mga FM. For your requests and greetings, just text the 0917-323 Christmas Ray. And this is Art Avocado. Kaya na may Joda Mango. So, magiging mo na ako kay imong kangalan. Sa pangalan niyo mo? Kung DJ? And this is Art Avocado. Na may Joda Mango. Guwapo lang yan. This is your Art Avocado. Wow, kapanagang hato na Art Avocado. Na may Joda Mango. Kanang strawberry jam. Palami This mo nagtingot sa... is Art Avocado. For your love for the Christ. Uya, magpabili ni ba yung magsigi kung anak bitaw? Mabiyaan sa area. Wala na nga ron. Maminaw ni Moron. Wala na yung maminaw ni Moron. Oy, teka muna. Before sa atong gwapo kinigay, sisgutan nato ni karong lami kini siya. Pwede ni pang batanon, pwede pang tiniguang, pwede bisang minyo na mo. Pwede na po nga himatsyon po po. Oh, pwede na. Sige. Alright. Basta, okay ba sa inyo ang LDR relationship? Mo-work ba na siya? Uy, 38 ningon. Oo, basta na proper communication. Ana. Ang 31 ningon nga dili gyud na madala Pero bay. kabalo ko siya rason sa dili. Dili, basta way kwarta. Walay padala. Oh. Og ang 31 po ningon gyapon nga Depende sa kalayo. Depende kung unsa ba gyud. Depende sa kalayo. Oy, kalayo. Depende daw sa kalayo. Si Kulas mong nagbasa ato. Sa kalayo. Depende sa kalayo. Uy, bitaw gwapo na. Let's talk about love languages. The 5 love Sa ato pang yung kaganina, basi na tingala mo, anong sa ilaha,
Ni Nag-work. okay man nag-work, giganahan man niyang asawa. Nganong sa ako akong gi-apply, wa man mo work sa akong asawa. Ano ba? Ang ako asawa, gidadan ako roses. Oh, kay mo may nakita nga mahal. Gisapot gyapon. Gisapot. Ang akong si kumpadre, iya lang gihag. Okay na. Happy Valentine's Love. Oo. Nya ni text din na, ni post din ang Mrs. Love kay kos kung bana, oy, gihag ko niya nga Oh, today. di nagselos din ka. May paninguban mga bana. Why gasto? Oo. Nya ako ani nagasto-gasto. Makauban nato karon mga kagahi ang first certified brain health coach in the Of Philippines. course. And we will be talking about love languages. Coach Ricky Jan RJ Goineche. Ang atong first certified brain health coach no sa Pilipinas mismo. Good morning, Coach Good RJ. morning nimo da coach. Yes, good morning. Ug also good morning sa atong mga kagahi, no? Excited ko karon lamon na Valentine's ba. Padulong ngayon. Salig lang Kumusta ka ang na kay sa status Valentina. imong kasing-kasing day coach? Almost married. Musulod na gid sa kaduhas kamatayon mga kagahi. Coach, ato ning isa-isaho na. There are 5 ways to express your love. Pila? 5. 5 ways a day. Oh, 5 ways. Ano kung ang 20 naman ka ways akong gitry? Oh, so kato siya, ang tawag ato niya is overshot. Ito, kani 5 ways, no? Nga unsa or 5 love languages. Para makita sa tong mga unsa ato ipakita diya sa tong mga kagaya. Unsa ni ha? Kanana, unsa gani sila coach? The 5 love languages. Yes, kating mga 5 nga ginatawag tong love languages. By the way, basig mo ingon ang uban viewers dira mga nga ay mugna ra man ni dili gikan actually ni sa psychological research sa gawas. Okay. So man nakatsada kay generalize gini siya nga kita tanan nagi tayo mangin ani. So una is words of affirmation. Words of affirmation. Yeah. Sige, onya to lang isa-isa no. Words of affirmation. Number 2. Na physical touch. Physical touch. Manangganan sa daghan, no? Mo ni na quality time. Mag-spend Quality lang, time. magtapad-tapad lang, mag-istorya lang. Ana. Quality Tinanawa time. lang. Tinanawa lang. Onya to balikan na to no. Yes. Kaupat. Ikaupat, giving of gifts and receiving of gifts. Giving, hatag regalo. giving or receiving of gifts. So dili day mo dapat masuya ng gitagan lag iPhone gisugot na rin. And Suya number lang mo 5, And number 5 is acts of service. Morning, actions speak louder than words. Sige, karon balikan nato yung pinakauna. Unsa kining words of affirmation. words of affirmation. Words Unsa of man siya? words of affirmation. Mo ni katong mga tao nga mas ma-feel nila nga importante sila sa kinabuhi sa kaninga tao or mas na-feel nila ang gugma kung ignon sila nga I love you. Uy, gwapo kay ka karon. Uy, okay kay katanaon lagi karon. Or kanang gi-appreciate ang iyang gibuhat nga service. Yeah, Pwede ba mo na? na siya appreciate nga ganang ko sa imong gipanghimo sa ako karon. Madunggan na siya happy. Tsada ni. So ako, kung yan ako nga type of person nga, ma-inlove ko ng words of affirmation, kabali kung ako sultian no yung nga na, ma-inlove na ko. Dali Okay na ko. mas mukusog ang ang kanang bitong dako ang chance Chances. yun nga mas so makatabang kini sa katong gapanguyab. Okay. So kanay mga tao nga kanang makadungog lang, Okay no? na. Kumpleto niyang adlaw bay. Oo. Bahalag gibuk adlaw sa maglampaso, maglaba ana. Kay nadunggan niya to. Oo. Labi na gikan siyang bana o gikan siyang uyab. Yeah. I love you. Mo I na love usay you. hotel ka. I miss Sige you. naman kung niya kanang hatag og anything pero lahi gyud itong isulti. Bisag wala kay gihatag niya, pero na kay gistorya. Yeah. Saya heaven na. Oo. Kalipod, applicable pod na apoy lalaki ngayon anak pod. Na. Nga Okay, iyang sa pag-show babae, sa ha? love. Oo. Ang pag-show niya sa love is more on words of affirmation gyapon. Ano no? Yes. Mo po mga tao nga kung imo pong sawayon, dali grabe masakitan. Dabi dali masakitan. Kay word persons ni sila. Napoy mga tao nga bisag usahan nimo gaan, Wala, katawa ra. Oo. Ana ra no. Okay. Pero sa mga binuang raman to. Wait. Pero sa usa ka tao, pwede po niya daggan po sa love languages, no? Dili lang po sa isa Yeah, lang, no? actually nasa ato ang tanan Sir Burns. Nalangid tay mas kay naman tay grown o given personality. Ang grown mo na siyang ato aging automatic. Ang given tungod kay na experience nato uy ang Influence. barkada influence na ni nice. experience. Okay. Kani physical touch. Unsa man mga example ana niya coach? Physical touch mo ni siya katong mas ma-appreciate nila. Balag unsa na mong sulti nga I love you, I miss you mangila dili. Pero kung imo silang gakson, apiran, tapikan, ganahan ki sila. Kanang sandig-sandig sa baga, kanang may nga na, ha? mas ganahan sila. Anything about touch. Dili pasabot nga mga manyakis na. Although worst case scenario siguro na, pero experiential mo ganun ni abot og ganun. Lain nga storya. Pero mostly kani nga Now, tao which sila. pod, which? Let's go back, no? May pagka-SPG ni mga ma'am og sir, ha? Ani, mo na which nga,
ang husband or wife, no? Again ang husband or wife nga kung sila intimacy sa bed, no? Nga diyan nila ma-feel nga love gyud siyang asawa or love siyang bana. Kay physical touch. Suminto si dili ta masuya nang nasa mga jeep na mag-anak kay sweet kay sila. Di ka magbitter kay mo man ilang love language. Touch man, di ba? Kaning quality time, coach. Kaning quality time, mas gusto gid sila bahalag ang ilalang naginatbanga mo nagstorya mo mura bitaw kung lisod kay nga kung nagstorya ta karon sa tao kamulutan text di ta ganahan di na quality time. Ang quality time akong gitago akong cellphone tinutuko ata makainta uy kani focus gid siya. Smile. Importante gid ko. Bisag way pang istorya, no? Maski wala tinanaw wala. Ana niya nag-uban lang dungag ka mo nang niuban nga dili ko gusto nga wala ka kanang manihapon ko. Kana siya Dili naman niya di ay. Mo din na yung love Oh, language. love language. mo na yung love language. Suminto siya, ganito lang ha. Sa kapatanaw man, kung imo is more on sa physical touch tapos quality time, pero feeling ako mo ning mga prone nga dili mo succeed sa LDR. Dako ang chance. No? Naida ko nga chance, no? Sa buton pa nag-ayo, na chance ka pwede sila makuha pero dako ang chance ka. Because like for example, kung ingani akong love language, physical touch or quality time, tapos mayon siyang alam, kailangan gyud ko mag-abroad. Murag moingon ako sa ko galingon, delikado nida. May pag-ubanon ko nimo diha Di ba no? Mana na uban, di ba gaapas gid sila sa ilahang. Dili pod na kay Kaya bantay ilang- pare ang asawa, dili pod. Apil na bay. Apil na siya bay kay quality kay time lagi iya bay. Ang iya nga naa ka siya. Di ba kay duol piniro ka- gipasagdan raman. Tanamay nasapnan man nga nay Kasi ka na-trauma na ba? karon na trauma na. Di na ito i-apply itong kagulingong realidad diri bay. Di ni para sa nga istorya bay. Ilahan ni nga istorya bay. Dili day. Sorry. O ya kaning gift giving, coach. Gift giving sa ngalan nga na sila nadawat or nakay gihatag nga mga Anything. balag unsa ka simple dili porke nga muhatag kag Rolex or tsada nga Ferrari. Chocolate. Chocolate, bato nga heart ihatag. Or before ka na to sa Buden, pil kag 7-Eleven, nagpalit lang ka og something para sa Di iya. kala nang shell lang daw ang nakita ni sa dagat. Yan mga yata. Uy, tinood na. Kanalay ko ani ay. Tinood na. Yan siya, ka-sweet ni. Na ako'y classmate sa una sa college sa una. Mamitas na siya bulak. Namitas na sa kanadap. Digod mahal gud. Tapos duha. Paabot niya dito, yun din tungaon. Imo ng isa, ako ng isa. Kilig na nakaihi diretso ako yan. Gikilig diretso. O yan, napoy ginatawag nga actions are better than words. Mo na sila mga acts of service. Service. Usually, Service. kana mas gusto sila nga, sige kag I love you. Pakita Dagan storya. Muna sila. Pakita Mo na ginaingon ni Emily ni Mudong. Ihatod yun ko, ihatod. Oo. Og napoy mga misis nga kung kanang ito maging nga gitimplahan di ko kape sa kong bana. Gilabhan Imbis ako gud ana gagi mo. Tinood na ba? Action speaks louder than words, no? O So, gift di giving. lang ni sa lalaki ha. Both sides. Pero asa kasagaran ang lalaki diri, coach. Kung atong tan-aw kanang actions, no. Kasi gara kita ang mga lalaki is mas gusto kita nga kanang muak. Oo. Although sa time karon mura magog Less kaayo ang Shift, lalaki nga mag-word nga mayong I love you. Pero mister, kung ang imong asawa ang iya day is word day ang iyang love language. Oo. So, mo adjust na dito. Tapos, tama. Mo na mo tawag ka abot og opisina. Love, office na ko. I love you. Yeah. Wala na bay. Okay na Pag kayo. uli di mo bay na ang kurtina bag-o. Pinalansya ang Mo kurtina. di nga wayon dito kaya panusay nga pagana. Naniud to naka ay humana naniud to. Sa digid lugar gigamotes, wa ko motex. Gusto day gigamotes, yun day ka nga naniud to naka. Kung sudan karon half cup nga bami tapos half cup nga munggo. Time sa. Kani siya, I understand Coach RJ na ani siya workshop ngay mo on for husband and wife or for couples, right? Para mahibalaan nila. Unsaon gani kanila pag-contact nga kani mahibalaan mura man ni siya diagnostic test sa mga lovers. na mga na sila mo test itake nga ay more on inani day ko na secondary na ako. Nakakaana, coach, nga mahatag pa sila ha. Dali ra man na siya Oh, nga tay pa. silang itik. Unsaon pag-contact ni Coach RJ? Ha? Coach, asa ka makontak ko? Yes, na ako'y Facebook nga type lang nyo Coach RJ, makita nyo akong face dito. So pwede mo kung gusto mo mga trainings or kanang mga nananad to. Or if they want to learn more, gahatag po ko tidbits sa YouTube kung gusto sila although sagol ni siya, mental health, anything related And guys, tungod kay si coach ha, kung medyo
mabikil mo karon sa gusto pa mi ni coach. Oh, napingis me. Oo. Coach RJ will be regular in Gahi ni Bay. Sa iya mga advices sa ato ang bag-ong segment nga Good Vibes. No? Good Vibes. Jig yapon pa Gahi ni Good. Ipamugos yun ba? Pamugos yun na nga. So again, words of affirmation. Physical touch, quality time, gift Mrs. giving. kanang ino ni mo sister. I love you dad. Unya wa kay siya ni Di-react. mo na po love you to. Ana. Ayaw na ikalain. Oh ay ako ba wag to din kasal. Ako ba na mariba. Kapila na kuha na mari oy. O, nabi kulto ng mga asawa. Na yung mga Oo, kulto na. Oh. Pero ani, sa imong pagtimpla og kape, dad, imong kape o. Ang ba na mo tinga? Nilabi na barkada. Mo yun day pre. Day ko mo ina og kape sa lain pre. Starbucks sa balay. Di pwede ako dili si Mrs. Madunggan kay inyo ana. Meaning to say, si Mr. is ang iyang ang iyang love language is action. Tama ba? Service. Service. Nga silbihan siya para niya love kay ko sa kumisis. Dili po tapulan ng banana. Dili po. Di ka magtrabaho. Ah. Nanghatag magkwarta. Ah. Katupong magpasilbi ra po permi, hiloi. Pwede lapuan lang sa, aya lang sa hiluan. Kaya Tagalog chance ba? Wala gani kay hatag sa imong asawa, yung magpasilbi ka pa. Maghilom riyang banaha ka. Ha? Kaya kani po mga bana o sabihin nga, wa man ni trabaho kang asawa. Manglaba, manglimpyo gikan pagmatahan to pag uli nimo dong ikwenta ha. Dapat kung bayran nimo imong asawa, mas dako pa na siyang dapat sweldo nimo animala ka. Ayaw ninyo anaan yung asawa. Yeah. Namina ka rin siya? Namina si. Ay, minaw na siya pero samtang kapanumpag sa grabe bitay sa ang iya daw intelligence is problem intelligence. Kanang gahatag perming problema. Coach, imbita sila. Again ha, si Coach, isa ba, yain na sila nga, Coach, follower mi sa Gahi ni Bay, tagaan mo discount ni Coach as a couple. Tagaan mo discount ni Coach as a couple. Okay. Coach, invite them para sa inyo ang kanang one-on-one lecture with couples, no? Or sa magtiayon. Please. Yeah, so kung kinsa tong gusto ana, pwede ko nyo i-contact, no? Kung na pwede itong himon mga corporate, mga ana, i-contact lang ko or pwede po ko kay kagahi naman gid ko, mga kagahi naman tanan diri. Agi lang sa kagahi kana ato nang storyahan, let's see kung sa atong mamugna ana para to improve our relationships because the quality of your life is very much based on the quality of your relationship. Wow. Love it. So talawan ninyo ay mo palit og mahalon nga bula kundi di siya hilig sa gift. Sayang lang na inyong effort niya. Maghatag mo gift. Ay pag magluto lang mo dungagan, lutuan nimo siya din mag-dinner mo sa balay. Silbihan. Service. Or ihag kalit. Karang bitaw niya na nga sa no offense sa maon sa, di ba? Na may katoy karang nay person with disability ba? Pinana siya yaday kita mo na mata siyang sayahang asawa. Yang ikalta nga nasa likod. Ala siya yes who. Paghilom niya tikyo. Ikaw na ba yung nagtingog na ito, Dre? Mubalik pa para sa gugmang giyak. Stay fast, stand by! Trust in love. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing.
Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat ug uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer ug daghan pang uban. TCK, the king of colon cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Puno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen Ugasaan, R&J Pharmacy, sa Agora, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod, ug sa Cure All Drugstore, sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili ako maskama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:51 na. Ang gugmaan giyak. Ay atid sa atin ng Biramax Capsule. Available ni siya diya sa Atbang sa Provincial Hospital diya sa Save All Pharmacy. Labi na karong adol ang Valentine's Day. Pag Biramax na. Labi na ka na sa atong mga sir, mga bossing, mga boss. Ay mo kabala ka 100% herbal ni siya. No side effects. FDA approved ni siya. Gabi hantun mabugtag. Di gyud ka maulawan aning Biramax Capsule. Ay kalimti. Biramax. Bira to the max. Again, available ni siya sa Parmasya Oro o sa Oro Pharmacy o sa tanan mga Save All Pharmacy. And also, geto ka na to sa The Colon King TCK. Dipin sa inyong mga galingon. Base ng inyong mga tiyan diha, napuno na ka na sa mga di maayong mga butang. Kabalo ba mo nga ang kasagara ang sakit, dagi na magsugod sa kanamagi pangkaon ninyo. Tadugay na di magstay sa inyong mga tinai mo nang kailangan waswasan yun na siya. Kailangan yun yung mahinluan ng inyong mga tinai. May na lang kay nananing The Colon King TCK, ha? It's a vegetable and fruit juice drink. Why kabala ka kay lami kayong lasa, powder ni siya, isik ni mo sa bugnaw, imnon ni mo diretso, tamis, pagkaugma, pagkabuntag, wala tanan, waswasan tanan. Hinlo na imong tinai niya. Bosa, ato na mo sa pinakaduling ng mga pharmacy or nasa internet ni siya or sa Facebook, isearch lang ang The Colon King TCK, the King of Colon Cleansing. Ito na ba ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero? Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. What's up, brother? Yeah. Good morning. Yes. Buenas noches. Sa? Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. How are you, brother? So far, I'm fine. God give another day in my life. Wow, God na sad, oh. Di kaya naging kang masumbong ka. Wait, before anything else, before I'd anything. like to greet our fans before. And after this, be fans lagi po nato ni And be fans again. Again, good magyak Sir Joey Trajano, ang supplier sa mga manok sa may merkado. Oy! Ako gipangutan, boss, kumusta ang kuan karon supply sa manok? Ganihan, nagmina ko, nawag siya. Yan pong gibalibaran, kaya wala naging ko na yung manok. Agay! Mihit yun ay. Mihit yun. Ito na po ang litos ko to the day. It is not matter how slowly you go.
as long as you do not stop. Pasabot. Wala siya nagbase sa imong paghinay-hinay nga mulak adto. But As long do na siya kataas, as you do not step. ayaw paghunong. Stop man to, step man eh. Step na. Step ka ng pagtunog ba? Step. Stop na yun. Ako na yung may buta. Kagay Lito, kagay Bernie. The hard Lito and the hard Bernie. Niabot na ang among mansari. Apan, di pagyapon ako masulti nga si Alberto ang akong uyab. But there's a time we'll go our mansari but did not talking. Alberto is my boyfriend. O gingali ang naitabo sa way paglangay-langay. This is the starting of Love Life. Thank you kayo ha. Grabe kayo nagpakaon ng sa akong mga office mate. Oy, salamat kayo. Kabantay. Ako sunod si Mana pa. Mansari naman din nato karon. Oy. Wag yun mo tagaig bilay siguro nga. Dili, uy, grabe kayo ka Alberto ay. Nakalimot lamang good. Pasaylo agyo kayo ko eh. Ano ba rin mo na kusmaot man ha? Pakitas kami rabi. Saan na sa nagmahay bi? Nasas. Or mag-si Shernan. O sabi mo problema o di ba nisabot na biya ko nga na mapapakaon ka dito sa mua. So man, siguro nagmahay ka no kay nagdako kay kagasto no. Pero I have a pain inside in my heart. O say pain, sugot na galing ko dito nga magpakaon ka. So may problema. Mo na diya gasto-gasto ka takaron. Magmahay-mahay day ka ano ni gasto ka. Wala man ko nagmahay bisan magigasto ko 1 million sa iyong opisina. No sa may problema ano na pain in my heart man kadiya. So parang ako lang gimahayan kay wala day ko nimo giangkon nga imong uyab, imo day giingon nga imo kong relatives. Kita ka tong office mate nimo nga tambong nga tao, kita ka tong tambong nga tao. Siya mo nagtugan sa ako. Gitip, kabalo ba ka gitipan na ako siya 10,000 kada bulan? Para lang yun mutugan o magbantay sa imo? Di maningon man ko nga ikagaw ta, pero pwede ta mag lips to lips. Alam man akong giingon. Pwede ba na ng relatives with benefits? Pwede ba na? Kuan man good ka. Alberto, kapalo labig yung ka Alberto nga. Di pa yung gusto bagay mag-uyab-uyab. Pero, sorry, giabot na lang tayo ngun ani nga. Giabot na tagmansari. Wala taga gikwintahan nga naghatag ko sa imong tag 30,000 ang bulan. Kanang bag-o nimong sapatos, kanang bag-o nimong kwintas, wala taga gikwintahan na. Kanang aritis nimo. Kay yilo-yilo ra na gihipan na imong liog pero wala taga gikwintahan na. Wala ka nang winta? Wala taga gikwintahan. Kanang imong gikural sa imong ipon, kabalo ka gasto na 40,000. Wala taga gikwintahan. Tapay lipstick nimo nga dili ka gasuot atong mailis diretso. Pero nang winta ka wala. Wala ta kagikwintahan. Kana imong kilay nga nagkabang-kabang ako'y nagpaayo na. Wala ta kagikwintahan. Nang winta ka? Wala ta kagikwintahan. Kana imong buhok nagpariban ka. Wala ta kagikwintahan ana. Sorry na. Ya karon, mingon na ka nga relatives ta. Wala ta kagikwintahan ana. O sige na, ikabala ka lang. Sige na. Isulti na lang ako sa ila. Mabot ang mga panahon. Sorry na. Mag-uban sa tatang. Sama. Ba't makadungog kay kuani? Bastos-bastos na gina ni automatic. Makabalo na yung kuani ba? Dili mong good slide. Basta galing, kaning galing, ito car na galing na ni Bernie. Galing bastos-bastos na gina yun na ba? Ako pala higi. Uy, ayaw panguot. Uy, ayaw. Napagita sa sakyan na. Ayaw panguot ba? Wala pa manggagikuot. Ay, wala pa di ay? Wala pa. Dugay mo kay kago na mga sutsu na. Kuutan na bi. Sige. Kuutan na pa kayo Dili nagsalita. lang ka sa sakyan na. Di na Dili kay ka. mato pa migmalay-balay. Oy! Dito na ba? Sige na ba? Yummy. Ay, alas 7:59 na. Mula ka pa mi ay. Kung mao ka to naglangkob. Imbis nga. Usa pa. Sige lang.
Magstorya pa tayo sila sa love language, wala na daw, wala daw igong oras. O bago ka ito naglangkob sa ato mga balitaog, informasyon o kalingawan, karong adlaw. Gwapo ni nga episode, ako to i-post na to ni balik sa Facebook. Gwapo nga episode. Gugma o edukasyon. O relasyon. O relasyon. Sa last na, sa score. O sa last score diya nga musugot sa LDR. 29, oo, 33, dili, 38, depende. O muna, sa love language na. Muto sa kuha ng depende. Kaya depende na sa love language ninyo. Kaya mag-iuban nga okay na sila sa video call. Okay, magkinakita na po itong ubabhon sa samantang sa may estasyon timaning ang katawan nga doon nagkahay nga baruganan may tambong kalambuan sa atong katiningban. Kini ay usulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Hello ko diya kang Airpatch, Eugenski, Sparsky Senior, usa kong mama diya. O ginamdumi pa ha, nga ang bana nga gahe. Sa uban di nagyun muling ikini si Bernie Bitok-Bitok. O inyong kini ang inyong programa nga Gahe! Ibay! Hello taga Bukidnon, see you later. See you later. Gahe pa bagyo. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there